Ay, ati, gutuman na ako eh. Asa man to na kong mangod nga panuway nga way pulos diri sa balay. Papay niluto ba? Papay ka na may sudan. Maayo ani, manghunting nilang ko sa silingan. Matay kabalo jud ko ning bahuan ni ba. Awa lagi. Itlog ni. Di ko ani kay mantikaon. Dito ko sa unahan. Kini tugas bala. Ha? Ataya po ning kabuntagon sa ning mga sudanan ni bulad. Awa lagi sinugba nga bulad. Klaro kayo baho palandaan. Sa man ni parat kayo. Taya. Kini walay baho. Itlog na nilungag. Kini may sakto kay taas og protein ba murag sakto kay sako. Ayo! Ay, naman. Uy, Mr. Lim. Paps, cuti, nalaki ka diri, Paps. Sige ko nari nga mo, amo guni. Lumag sure, Daot, ang tawanan. Kani gwapo nga balay inyo, ani. Amo ka lagi ni. Yatiyo sa Tapos balay, ang gwapo kadiri. ikaw dili, ha? Sa? Wala, ha? Gwapo ang balay ba, ikaw dili. Nako diri, Paps, kinagano. Nakasimot ko ba na nilungag itlog diri, hatag, wi. Grabe yan, dyan mo panimo to. Ilabo mong kagdiro. Nilungag itlog, no? Oo, mga sudan ako kay vitamins ba, mga protein. Hulo ko, vitamins protein, akong lawas ni mo. Nag-maintain ko sa akong abs ba? Pero nag-grapes. Pangatag kami, wi. Mga tagamay, mukhang ka? Kaan ko. Alis na dito sulod. Daman, kawanan. Diri. Yan na, uy. Kawan, mapangili ko sa trayo. Yan, sa biasa man. Kawan sana ko. Ay, tumatay sa... Saan man po ng taysa-taysa na Ay, sa ba? Ibagi-kulata mo na to last time, Sinchik. Oo, Grabe, nga. gikulata to yung mayo ba? Na-black eye na siguro to karon. Yan sa banday problema na. Na ako nadunggan ba nga, nagplano-plano si Inchik nga, mubalo sa kuha. Balos ay mo ha? Nangalaga ni Kuno nga sa ako mubalo sa kamo may nagkulata. Yung words niya, sa may kuha na. Nasa pabuya 1K sa makadakop sa kuha. Gogi sure eh. Mao ganing wala ko gawas-gawas no. Ano na lang, pangwartaan na to si Inchik. Ibali na dakpan kung nunuhay tika niya. Matay siya 1K sa kuha. Oo. Bitaw no. May ba, maayo na ang plano ba niya? Hatag kay Inchik. Ang style na to ani. Madakpan ko nimo. Pakulata ko nimo kay Inchik aron makuha nimo ang kwarta. Kana mo na akong ganahan. Makakaon ako, makakwarta pa ko. Pero bago ka makaon, ato na ako si Inchik. Ay, hatod sa tiga kay Inchik. Oh, yato sa ko kay Inchik. Tara-tara sa mga pagpurna bilibinson sa mga parang murag tinuod ba na. Ano? Siguro tika. Oo, ano? Ano ka? Tara. Chik, chik. Kana. Chik. Chik. Oy! Buti ka mali sa tribe, gawas ko be. Naalagi ka. Nabalitaan ako, Chik ba? Ang samay. Bukbuk mo daw kang paploy. Oh, kita ka rin ako black eye. Hala ka, lalaan na, oy. Siya lagbuhat ani dako kayo kumo igo sa kotaryo. Klaro Ubag kayo. kayo. Umbaka ni kayo. Atugan be para pantay. Dili lang. Sige kara dia. Nga nabalitaan ako, anak ba juga? Na kay pabuya kung kinsay makadakop ka paploy. Tama ka. Tama, 1K daw. Oh, tama ka asa magkakadungo ka. Diyan lang sa tabi-tabi, alam mo naman yung mga tinga natin eh. Kuyo kay ka dalonggan no. Kuyo kay Pangilong pod, simot, panimot pod. Pero, sa paploy ba, nandakpan ako. asa man siya. Ay, tuwa, sabay ta. Tara. Ready na ka manumbag sa iya. Mubalos jug ka. Paalos ko duha ka book ako black eye saya. Pero unsa man eh, money down or unya na ka mabayad? Unya na lang pag makulatahan na ako. Unya na, makulitaan mo. Okay na? Okay na. Tara. Ops. Unsa man? Hapit ko kalimot sa iyo mo ba? Unsa man? Apil man ka kulata sa kuha. Hala. Oh, igo raman ko ni gunit, Chik. Wala man ko na mukbok si mo. Sakit ako kilid imo giigo. Pero Di, anar to. si Paploy ako tirahon karon kay siya jud to ako nakitaan siya jud naka-black Nakaw sa mong mata, no? Tara. Let's go. Ay, ate ni si Mr. Lim. Anong diriya man kunya gibilin? Mr. Lim! Ay! Kita ka na, Chik. Pa-play doon, nakahikot na. Matik na sa mana. Tunan ko ta. Tara, patay na to. Paploy ka palusto ko sa imo. Ay, ate na ng mga Mr. Lim. Uy, sama. Wala ako diriya, Mr. Lim. Ayaw na, kasi Inchik, mabalo sa imo. Tara, Chik. Ready na yung mga punching bag dila. Ayaw, Chik. ako. Kita na ka kung po inti. Chik, nga pa naman nakulata si Mr. Lim si mo, ate. Dili na importante kung apit siya. Ikaw nakadali sa kumata. Matangkar mo kasi sila, manggod. Ulaw kayo ato mang customer ba? Sige na kung kansawan. Si mo, ah. Ay na sige tingin Ipakita, Chik, kayo ng practice sa mga kung fu sa inis Inchik, wakang.
Sige na! Bigay na! Bigay na! Pero dili ako ni siya naungon. Oh. Ako ni siya lawason. Karon pa maula na ka. Mga chik! Satisfied mga chik! Patay ko yapan! Uy! Wada ako mo'y! Okay na chik! Okay kayo. Kabalos sa Diyoko sa imo paploy. Tama na na, luya na kayo na nagtulo ng laway na, biyam. Asa man bayad na siguro ka sa kuwang. Tara. Yeah, damis kayo, satisfied na juga chik! Kapuya kulata paploy. O, dala lang ka. Dali dira, kay nita na kog money, kay gutom na kayo kong chani. O, dala ako bayad sa imo. Isang kalibo. Uy, 1,000! Daw? Legit ba ni kay mga inchik, mga tikasan ba na? Oy, legit ta. Legit day. Unya, asa man? Adto na ko, go. Sige. Pasira. Kay, kukuhan ko gitlog ba ha? Sige. Bye-bye. Salamat ha. Pahala, wala na ko kwenta. Ang importante, nakakulata. Ngawa na adlaw ron eh. Kumusta na ka to si Intik ba? Naghihap na to siyang black eye karong orasa. Pero di gyapon ko mo kumpiyansa, sige mo balos to sa kuwang buanga to ba. Ay, ani na lang. Unha na lang nakog adto si Intik, kaya basi ako naplanuhan na to. Ang balsa na mo si Mr. Lim. Sabuto na ko to. Yati man mo, Mr. Lim, og paploy, uy. Inyo ako gikulata. Wala ba yata mo giunsa ha? Madaot na niya akong skincare. Awan na niya akong naong o. Maulaw na akong mukhaan og customer ani ba? At tubang. Hoy, paploy! Relax lang kayo ng pangisog. Gusto mong ka na. Pero naman ka dali ha? Okay na, nato ko dila ba kay explain na kung anong nakulatahan ka. Unsa explain? Sige daw, explain daw sa ako daw. Inani mo ko na nahitabo. Check, yato ko ni Mr. Lim sa mua niya. Ningo man siya magpatabang doon sa kuha kay kulatahon daw ka. Ano inyo makukulata? Wala makubuhat sa inyo ha? Wala lagi gibuhat sa kuha pero ka Mr. Lim naa niingon man gud siya nga. Nagiinom daw sila diri nga, gipahawa daw nimo sila. Oh, alangan. Dili na ako sila pahawaon. Ila man gihimo boarding house ako tubaan. Mao po di ay daot man ko si Mr. Lim pero ani na lang check. Relax lang boy, ambil lang kon Miguel. Ko dari ni. Butang na butang. So mo kanina to kay diri no kay. Tabangan tiga babalsa lang ko si Mr. Lim. Dili ko tuoy mo. Traitor ka, traitor. Si traidor check. Di tamang lagi kung Mr. Lim mo kabalo ka mo te pinakagahi diri makabaliba di ka ato. Sige. Batay na na imo mga saan ha. Kung dili lagi na matuman, kita kane, upos yun sa mulawas. Relax lang dili lagi. Unsa makawala lagi ni palpak akong lakaw. Inani atong plano check. Ang sama na. Nya, okay to. Okay kayo. Sama ni kabe. Nya, balik ako diri ha. Sige, balik lang. Ato na ko. Sige. Bantay lang ka, Mr. Lim. Kabalos yung ko sa imo ha. Yati asam to si Mr. Lim. Ako pumayong na nakabalik diri ha. Papi! Ay, baka mo. Papi! Pinagyatan na yun, Sek. 1,000! Grabe dugay kay mga tag-inchik oy. Yan sa man ni 500 tan ni. Ay, mo ano na. May problema na sa kuha. Ako arni. Wala ko nasakitan itong kulatan ni Intik. Wala ka nasakitan na to dai ka naman. Sari ka na ako yung Andrea, body shield. Ha? Kita kag body shield. Lugagi mo ni siya, Ay, boy. ko. Nagtapis mo na ka di ay. Bantog na ni tambo ka gamay. Magliba talaga to si Intik. Kay liba man. Nya, lahi pa yato. Han. Katong promise mo mga tagaan gino gitlog. Ay, kabala ka. Di amatik na niya. Mo, plus mo pa siya. Babay sa kalibo. Nakakwarta pa ko. Makakaon pa ko. Nga, kuhan na akong Kuwasan mong itlog. Muling ganahan ako ang mga tao ba, mga dali, mga auto-auto. Dali na apa? Nadugay, yung tawanan niya eh. Good saan na mo magpanit pa. Doon mo tarong nga. Sila na yun. Nagod si pag-inarti diya Aduda ko daan na yun. Nagkalapok-lapok pa man ni. Sila puk, wala na. Salamat ka, gutom na kayo ko. Kauno na ako ni. Ako na. Nakay sa kalibog. Itagaan ba't kagitlog? Kung niya mareklamo pa dyan ka. Teka, gito, tubig-big. Matukan. Oh. Yan na. Ako sin kaunon diri ha. Sige, Balik tubig niya ha. Ay na, pag tubig-tubig dito na pag-inom ng tubig sa inyo. Lakaw na. Uli na. Hasul kayo. Mo pa yung nakakwarta. Mangasol pag tubig. Ayan akong adlaw ha. Today is my lucky day. Nakakwarta na, nakakaon pa. Ati, pinasong pamino eh. Ati, naingan o, ano ba eh?
Giluan nga nito mo. Tuog yun siguro kag maisahan ko nimo ba, paminaw nimo swerte na kay ka, kay nakakaon pa ka, nakakwarta pa jud ka. Wa ka kabalog hiluan ti ka. Na mantag mo kirig ka diyang buanga ka.